Commission on Elections kon COMELEC mitataw nga makabotar gahapon ang mga registered voters bisan kun wala sila mapakita nga ID. Apan adunay proseso nga angay subayon niini. Atong sayran pinaagi niining report. Suma sa COMELEC nga bisan og way mapakita nga identification kon ID ang usa ka botante mamahimo gyapon kini moadto sa polling place aron makabotar. Ugaling adunay mo contest sa pagbotar sa tao ug wa gyud siya mapakita nga ID mamahimong moadto siya sa electoral board manumpa nga nagsulti siya sa tinuod. Kapunta na gihapon yung buhaton mo burar lang siya sa electoral board na kay form diya sa ang polling place na mauna siya. Sa Pigasbahin, andam na ang mukapin sa 2,000 ka mga sakop sa Cebu Provincial Police Office ngay pagkatap sa adlaw sa piniliay. Sila ang itahasan sa pagsiguro sa kalinaw sa eleksyon ug sa kalag-kalag. Gipaniguro sab ni Cebu Governor Gwen Garcia nga malinaon ug hapsay ang lalawigan sa Sugbo. Natay areas of concern sa San Fernando pero dugay na siya. So atong gidungagan ang ato ang persa dito para mabantayan ang kalinaw ug kaapsay sa maabot na eleksyon. Ang PNP should be on full alert. Dili lang sa poblasyon kung lakip na sa mga cemeteries just to secure the entire island. No? Uban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.